Si Sarah o si Siri, pareho og edad, pareho og birthday, o pareho o ilang mama. Pero, dili sila kaluha. Nga naman. Ang Kutaw Question! We're here live at Villa Gracia. Sabi mga tao dito. Mga na taog, it's a bright dani. Basin natin makita ng mga bright na maka-answer sa ating Kutaw Question. Celebration karon sa baptism ni Axel. Ras Axel. Anong kalisod-lisod man ginangalan sa bata? Ras Axel. Double S. Anong galisod-lisod man yun yung mga ginikanan ha? Anong ginikanan? Baptism karon asa si Ras Axel to dito natulog. And then, syempre, mga Cubillo family, mga gwapa-gwapo. Yes! Syempre, gwapa-gwapo, ginawang ingon, kaya naaman ko na ni... Saan nga family? Estribillo family. Unya na ako na sila interview, kaya nasa kaya doon dito. Ako'y nakita dito, mga kana sila, mga couple, mga friends na sila ni Cheche. So, panahon na to dito. Hello. Hi. Ops. Grabe tapo kayo mga pamilya, oh. Kuya mo dili. Magkasawa na actually. So sorry guys, dili na ako. Sorry girls, dili na available ako. Ako'y Kutaw Question para sa inyo. And you have only 3 chances to answer it correctly. Are you ready? Are you? Yes! Si Sarah o si Siri, pareho og edad, pareho og birthday, pareho og mama. Pero, dili sila kaluha. Nga naman. Is that your first answer? Pareho man sila gyud sa lugar gidungan lugar. Oh, pagsulod. Come on. Pareho sila og papa is... Wrong. Ang inyong prize ani dignidad. Siri kay iPhone man. Si Sarah kay Samsung. What is your second answer? Sarah og si Siri like si Samsung at si iPhone. Is wrong. One chance na lang ha. Itatag mga bread na ni sa gawas. Ay pa. Welcome sa akong YouTube channel. Pwede rin mo na ako ipakuhan. Pasikat. Oh, pwede. Pasikaton mo ka mo. Oh. Tulo ka mo inyong chances para ma-answeran ninyo correct. Ayaw i-add ninyo sila guys kay wala pa ni boyfriend ka ni siya po. Searching. Ito na ang ating Kutaw Question. Si Sarah o si Siri, pareha og edad, pareha og birthday, pareha og mama. Pero, dili sila kaluha. Nga nga naman. Isara sila. Isara sila, is that your first answer? Wala lang na kay yung. Sige na dai. Sige go. Ano saban? Your first answer is? Isara sila. Kay isara sila is... Tama! Manong dili sila kambal. Kay wala man sila nagdungan o gawas. Okay, is that your second answer? Yes. Your second answer is? Wala sila nagdungan o gawas. Wala sila nagdungan o gawas is... Wrong. Check. Wrong. Para na vote. Ano lang It can't be. Ako na ni sa may payag-payag na ni sa may lifeguard. Lifehouse. Ano sa may tawagan ni? Basta na ako na ni nakapatong sa kwan. Kitanaw na ko ang mga nangaligo nga walay bra. Yeah. Bitaw. Ngita ko danit ko mga bright dani. Ug mga isog nga mga tao. Ay! Hey, brad, gisa isog dani, bro.
Wala man nangutan na ramang ko, Brad. Sorry, Brad, gwapo na pa ka, Brad. Okay lang. Ay, YouTube. Ay, Facebook. Record man. Sige. Okay. Ito, namoy tulo ka chances para mataganan ninyo ang akong putaw question. Kani sa mga bride, Brad. Dili lang sa kagwapo, Brad. Dapat dili lang sa kagwapo, Brad. Dapat sa ka-bride. Ito na ang putaw question ninyo, ha. Isip-isip mabuti. Si Sarah o si Siri, pareho birthday, pareho edad, pareho mama. Pero dili sila kaluha. Nga naman. I-assignment ka lang naman. Di pwede. Magagaw. Mag-agaw. That's your first answer? Second answer. First answer ba, Mong? Ay, igagaw sila. Igagaw. Pareho ilang mama. Your first answer is mag-igagaw. Igagaw is wrong. Wrong. Twin. Dili magud kambal. Dili kaluha, dili kambal. So, Suon. igsuon. Kapatid. Suon. Yaman sila. Igsuon sila. So that's your second answer. Igsuon is wrong. Igsuon naman din sila daan, syempre. Pareho mo silang mama, di ba rin na igsuon ang pareho mama? Sir, pwede mong excuse, sir, kayo. Ay, anad na gini siya sa eskwela, no? Sa mga elementary. Hilak, boss. Oh, tanawag mo. Ay na. Madara ko yan, ha? Heto na naman ako, gamit lang ang puso ko sa bawat Pili crush ka, baby. Makan kayo mga nag-Mother's Day dani sa beach. Let's go sa kanilalom. Ini, karina na ako diya. Ngayon tatag mga bride dani sila. Ayo. Ayo, nangita ko bright na bright dani. Tulo kabuok chances para makuha ninyo ang correct nga answer. Ready na ba mo? Ready na! Yan po! Si Sarah o si Siri, pareho birthday, pareho edad, o pareho ilang mama. Pero, dili sila kaluha. Nga naman, naitabo na. Igagaw sila! Igagaw sila? First answer? Dungan og buro na buros ang akong papa sa lain ug akong mama. Paminaw. Og pareho ilang mama. Ilang mama, pareho ilang mama. Ako lagi to, usa ra mi og amahan. Dili ka ching word mangod siya ba? Wala man magdungan og gawas. Hilom lang. Pareho sila og birthday pero dili pareho. Dungan sila og gawas pero dili oras ra. Usa ra sila kadlaw. Sige, mo na inyong first answer? Sige. Oras ra ang pagitan nila is wrong. It's wrong. Oh no. Apil na ko ana. Apil na ko diya. Si Sarah ug si Siri, usa ra na. Oh, usa ra. Is that your second answer? Oh, usa ra, usa ra. Si Sarah ug si Siri. Si Sarah o si Siri Isara is wrong! Ha! Tadi sulod kay mangita taog na pabaylit yun. Ayo, napaylit yun? Uy, Diyos ko! Ulo na namin nabilin. Ayaw na ka na kay para na sa balay. Napay wala na ako na pangutan-an ni. Ayaw lang to i-mind, butay lang to icon dito. Hindi magpa-interview si Kakaibib. Gusto man, Brad? Brad, dalaga na lang kakaroon, Brad. Sa una, ulit tao lagi, Brad. Ikaw, Lorena, Happy Mother's Day sa inyong dua. Happy Mother's Day! Amin ko. Si Sarah o si Siri,
pareha og edad, pareha og birthday, pareha sa ilang mama. Pero dili sila kaluha. Ngano man? Igsuon. Is that your first answer? Hindi, answer ko dati. Twin, dili sila kaluha man. Twin. Hindi, same mother. Igsuon. Munang dili sila kaluha kay igsuon sila. Igsuon is wrong. Siyempre, igsuon yun sila. Siyempre. Pero dili na mao ang inungdan nga nun dili sila kaluha. Kung sa inyong second answer? Congenital queen. Congenital twin. Congenital queen. Twin. Oh, unsa man na? Kaluha man lagi gyapon. Congenital twin is wrong. It's wrong, man. What's wrong with you? What's wrong with you, man? Oh no. Brad, ikaw, Brad. What's wrong? Taraway mo boko. What's wrong? Okay, ito na ang clue. Pareho silang naong. Pero diha mo mawala sa pag-ingon nako og kaluha. Nakoy clue. Si Sarah og si Siri pareha og naong. Pero dili sila kambal og sa kambal mo nawala. Pareha silang naong. Pero diha mo mawala sa akong giingon nga kaluha. Clue nako, pareha silang naong. Pero diha mo mawala sa kaluha. Siri, isa na. So posible nga pareha silang naong. Manina, diha mo mawala sa kaluha nga word. Si Sarah og si Siri dili kaluha kay This portion is brought to you by Katie's Pizza, the newest best tasting pizza in town. Megs, gusto ba ka mag-pizza? I'm giving away free pizzas sa mga lucky YouTube subscriber na ko nga maka-answer sa ako question of the week with the hashtag Katie's Pizza. One winner will be randomly selected from the comments. One time lang makadaog per subscriber para tanan mo ako makabanding. Basin ikaw na ang ako makabanding sa Katie's Pizza located at Sea Oil, Bulwa, Cagayan de Oro City. Ready? Every Friday ko mamili. Heto na ang question of the week. This portion is brought to you by Katie's Pizza, the newest best tasting pizza in town. Dili man sila igsuon. Nice! Is that your third answer? Is that your third answer? Final, okay. Okay? Your third answer is? Ayun na lang, be. Okay siya actually. Okay lagi siya actually. Saman. Yeah, okay siya. Sige. Your third answer is? Good. Ah, sige again. Your third answer is? Dili sila igsoon. Dili sila igsoon is? Wrong! So wala pang pliti lang Ah, ito na. Sama. Your third answer and final answer is? Yang anino si Anino si Anino. Anino. Anino is labay na sa sir. Anino is Correct! wrong. Duplex or duplex? What is your final answer? Duplex. So duplex is wrong. Ano sa inyong final answer? Reflection. Huh? Reflection? Who is that girl I see? Reflection. Ano lugar? Ah, sige, reflection. Reflection. So si Sarah, yung pasabot si Sarah, reflection ni Siri? Or si Siri, reflection ni Sarah? Reflection is wrong. Assignment na siya, sir! Right! Si
Sara og si Siri dili kaluha kay because kay naamang good. Ang correct answer ana, munang dili sila kambal kay naaman si Soro. So triplets sila. Triplets man sila na may isa. Okay na. Bye-bye, ingat. Salamat sa pagbulabog. Tulungan sila, so triplets sila, dili sila twins. Si Soro, katulong nila nga parehas naong. So dili sila kaluwa kay triplets. Sa mga kanto, mga kapamilya, hindi ko kayang maduslitan ni sa Villa Gracia. And then, salamat sa inyong pagtanaw. Please like and share and tell us sa comment anything na maingon ninyo about sa video. And please subscribe sa gusto mo subscribe. Kung wala, hindi gusto, okay na gapon. Ano naman mo? Thank you so much Katie's Pizza sa pag-sponsor sa atong Cookout question. Hashtag Katie's Pizza answer sa atong question of the day. Ha, palihog. Bye-bye.